kayo. Dire nagpuyo si Raul. Dire, Raul, ay nangita nimo. Sama na to. Ikaw ba si Raul? Ako si Raul. Nakakay warrant of arrest. Masa man eh? Nagsinti man ko. So may sala na ako. Unsay sala na ako? Ikaw gidakop sa krimen nga pagpatay. Angay ka nga makahibalo nga aduna kay katungod sa pagpakahilom. Ang imong pamahayag mahimong gamiton pabor o batok kanimo sa bisan diin nga hukmanan. Ikaw adunay katungod sa pagpili sa usa ka saligan og independenteng abogado ug kun di ka makasarang sa pagbayad, ang kagamhanan mohatag niini nga libre para matabang kanimo. Nasabdan ba nimo kining maong mga katungod?